and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. Nay, doon na lang ko ipangutanan ni mo. Hinaot ka di ko ni mo limdan. Unsa man ka na, anak. Unsay gusto nimong masayran. Unsay naman yan sa kong mga ginikanan, Nay. Milan, Tugani ko, Nay. Naibaw ko. Nga naibaw ka sa tubag sa upangutana. Nay, ikaw mo'y ako namataan nga inahan. Busa, tuwaan ko yun, bisag unsay mong itug anak ko ron. Unsay namatyan sa umang ginikanan, Nay. gipatay sila, anak. Gipatay. Maunay akong nasayran. Pero wa ko makita giunsa sila sa pagpatay. Wa gani ko makakita sa patay nilang mga lawas. Gano? Labaw ba kasalbahis ni Senyor Emilio nga kung magidikanan? Nagipatay man sila? Si Padre Damian, siya mao'y nasuhito sa kinaiya sa imong mga ginikanan dong. Diin ka man diyan to, Nay. Dito ragid ko sa akong payag, dool sa sapa. Mingit-ngit na ni adtong higayuna. Sa dihang may nakita kong anino, nga miduol daplin sa sapa. Dunay dang malita. Ilang, Morika. Hoy, saan ang gidani mo malita? Dili ko mahimo sa pagpaano nining malita. Ha? Unsay? Gisugo ko ni Senyor Emilio nga ipadaning malita og ipaanod sa sapat. Unsa? Pero di ko makahimo. Malita man ka, anak. Ano dili man ka makahimo sa pagpaano, anak? Bata mo'y suot ining malita. Ilang Unsa? Bata? anak din ng Senyor Miguel og Senyora Angela. Dili ko mo'y. Mahadlok ko. Tingaling maamong ko. Ilang maluoy kay ning bata. Nga wa gyud masayod nga nung gidaw-an sa iyang katungkot nga babuhi uban sa mga buutan niya mga ginikanan. Sige na ilang. Kinahanglan dad umudan kining bata. Palayo din eh. Asam sa dako dado na bata. Ikaw na'y mahibaw. Dili ko makahimo sa pagpatay ng bata. Inusinti taon ni siya. Ug wa gyud kalibutan unsay nahitabo sa ibang ginikanan. Kay naunsa man daay ang mga ginikanan ining bata. Sige na ilang. Ayaw pagkausik og panahon. Kuha aning kwarta. La, Ingon man kining mga pila ka buok lampin og sinina sa bata. Kuha ani ilang. Aron madana kog balik ang malita. mahadlok ko eh. Ayaw paglangan ilang. Tingaling mapasan ko din sa mga salbahis. Tula pa ba yung tahon ko'y pamilya nga di panalitan. Kuha aning lampin og pila ka sinina sa bata. Ako ning gihilom sa pagda aron mailisan sa bata. Maluoy ka. Maluoy ka sa bata ilang. Og ako tong bataan, Nay. Ikaw to, anak. Naapa man gani ang mga lampin ug mga gagmay nimong sinina. Ako gining gitaguan pag-ayo. Unsa may nahitabo sa amahan ni Butoy, Nay. Wa na ko masayod dong. Kay layo kay ko gidad-ani mo. Kanang dili ka maabot sa salbahis nga Senyor Emilio. Nganong naabot nito sila sa asyenda sa kumaginikanan, Nay? Pariente sila?
Gisuwat sa amahan ni Butoy ang nanghitabo. Ugaling lang, wa na ako matarong og basa. Kay nagdali man si Butoy. Basta lang silang miadto sa asyenda. Unya gipatay nga akong maginikanan. Tuan na sa gipangsuwat sa amahan ni Butoy dong, nga iyang gibutang sa malita. Nataw na busab niya itong higayon ng akong mahal na si Hazel. Walagi ko'y nasayra ni Ana, anak. Kay human kong dawat ni mo og sa imong mga gamit, dali kong mibiha sa akong payag. O dinhiday ka paingon. Wa, layo kaayo ang akong naabtan dong. Mibalik na lang ko din kay nausa ang akong desisyon nga ipaduol ta ka sa imong gigikanan. Aron kung makakita ko gigayon, ipabawi ko nimo ang inyong asyenda. Patay. Bibagti na sab ang telepono. Dalion ko nagtubag, be. Ang salba. Aw. Dili lang ko maguna-una kay masuhong. Hello? Din ka man maglaglag, Butoy! Ganina na kung tinawag di mo! Ha? Musiha! Din ka! Ay, miadto man ko sa asyenda nyor. Kay, doon naman nagpaibaw na ko diri nga. Doon ay nagdaag kamera. Unsay kamera! Aw, kuan ba nyor ba? Pag kamera ba? Nga mo'y gamitog sukod sa yuta. Nagsukod sa yuta! Ano lagi nyor? Motong ako dayong giadto. O maotong wa ko makatubag sa imong tawag. Ah, doon na ba yun nagsukod? Wa man yun. Lagi ha? Anong mahadlok pasab kanyo nga inyo gunang asyenda? Pamatsyon ko yun! Kinsa may mo ilog sa kong asyenda! Kaon na, Hazel. Hala, sir, uy. Nganong ikaw may nagdahas akong pagkaon? Dili ang ngayon? Ay, maikog kaayo ko, sir. Unsa may imong gusto? Maikog ka o mabawi ka sa demonyo mong amhan? Dili na ko mabalik niya, sir. Kung mauna, putla ng ikog. Magkamao man na kang mag-joke, sir. Mo-joke raman sa ko sa mga deserving. Ha? Sige na, kaon na. Tingalig kasaban kun Milan. Iya kag yung kasabaan. Na, di na ko siya tinggan. Ayaw, pod. Mahal ra ba kaay ka sa achiever na kong estudyante? Mahal sab kaayo na ako siya, sir. Malipay kay ko kung kamugi mo kadayon. Ako niya mulhot sa iyong kasal, ha? Sure kaayo, sir din. Mauni ang imong sinina dong sa gamay ka pa. Dako-dako di kong pagkabata na no? Tinuod yun na dong. Nang ilang. Nay, si Karen. Tago iday na, nay. Kano mga gamit ako kanina ito? Gawas og una ka. Kay ako sa ning hipuson. Ni araman di mo din higoy. Oh. Wa man lagi nito bag na ako. Kinsa may nagpadayon nimo? Ha? Sorry. Nay, malungan ako ha. Ako lang dong, kulay maglungag. Pagsulti una mo din his Karen. Ayaw na lang nang. Mupauli na ko. Oh, nga naman to. Nalain tingali siya, nay. Kay ako magingnan siya nga kinsa nagpadayon niya. Midiritso mo ko siya saka. Hala, nang luod di ay to. Bisag pobre tanay, ang ay sa tingaling respetuho ng atong pagkatao. Pero, ngayon, sa kugsuri niya ba? Nakalitan man sa tingali to si Karen. Maglungag na ko. Tingali gutom na sad nang imong gibati da. Mang imong nabirahan si Karen. Grabe, pagka maistrang yung kurso niya, wa din ni itudlo nila. Milan. Ay, sagdi na, nay. Ngayon ako, sorry, ug balik ni Karen. Ingna lang ay gigutom ka na. Ha? Maglungag na ko. Wa gyud ko makagusto sa gitubag ni Milan ako ganina. May kasukugit ka siya na ako. O gidid-an na siya ni Hazel nga dili magigsuod na ako.
Imo gikong gihagit, Milana. Nagpakaubos na gid ko nimo. Pero gikalkal gid mo ang katapusan kong pailop. Ang kunong tagit ka, Milana. May bagti na siyang telepono. Hello? Butoy, andama ang jeep. Akong andamon niyo? Kasi may usak eh. Kuha ko dire sa airport karon dayon. Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!